Nasikop sa mga sakop sa Talisay City Police ang live-in partner atol sa bypass operation sa Barangay Pook sa Talisay City. Ang subject sa operasyon mao si Nor Resuena, 45 anyos, o sa e-bike driver. Lakip sa nasikop ang kapuyo ni ini nga si Annabel Mingito, 41 anyos. Nasakmit gikan kanila ang 10 gramos nga gibadabanan mo balor sa dulaan sa 70,000 pesos. Nasakmit usab sa kapulisan ang .22 nga revolver gikan kang Resuena o gaduna kini duha ka mga bala. Moabot sa 1,549 ka mga pabuto nga mibalor sa 18,919 pesos nga nasakmit sa Lapu-Lapu City Police ni adtong milabang Disyembre, gipang basa aron di na makapahimuslan. Mato di Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga ang naasoy mga pabuto nasakmit sa kapulisan sa mga gagmay tindahan sa may barangay Bangkal. Sa Lapu-Lapu City, ang stalls lang daplin sa karsada gikan sa barangay Kanhulaw ngadto na sa barangay Kalawisan o barangay Babag ang gilang mga designated display area sa mga manindahay o pabuto. Medyo dili kay daghan, makita na to compare sa mga previous years. Daghan mga ito kanon gamay na lang yun ang katong maligya sa mga dili designated area. Kung makita na to sa sa una, grabe man tong kadaghan nga pila gusto ka magtapok ba. Karon ang isa ka dra o duha ka drum di kay mapuno.